A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. The Paul Lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Nining santos nga misa magkahiusa kita sa pagpasalamat sa Ginoo ang tuburan sa tanang grasya ug kaayo. Ato sab ibayaw kaniya ang atong maigsuon nga masakiton nga unta diha sa ilang mga balatian, ilang matagamtam ang dakong gugma sa Ginoo. Atong saulogon kining santos nga misa nga puno sa pagmaya ug paglaom, kay ang Ginoo mao man ang Dios sa mga buhi nga mogiya kanato sa kinabuhing walay katapusan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagigsuon alang sa mga igsuon nga dinhi karon nagsimba. Usab ato mga igsuon nga naa sa sa Kapanimalay nagsimba diha pinagi sila sa telebisyon. Maigsuon nato nga naa sa ospital nagtambong sa ni Santos nga misa ug tanang mga communities here and there nga nagduyog uban kanato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Para maandaw kita pagsaulog ng Santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Cristo
kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasiluan ang atong mga sala, dadong adto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Huwag kadaig sa iyang mga tao, dili sa yuta, Ginoong Diyos, langitong hari, Diyos Amahan, magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpapasalamat kami kanimo, nagadari kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, na nagwagtang sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami, kaluoy kami, ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, dapat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing hahalandon, O Jesucristo, sa Espiritu Santo, ihasay kaya sa Diyos Amahan. Amen. Amen. Magampo kita. O Diyos nga gamhanag maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa Espiritu kayo sa kalagog lawas, aron makatuman kami sa imong pagbuhat ka ng mudin sa yuta. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa ikaduhang basahon sa mga Makabeyo. Sa laing higayon, may usa ka inahan nga Hudiyo ug ang iyang 7 ka anak nga lalaki nga gidakop. Gipabunalan sila sa hari aron pagpugos kanila sa pagkaon ug baboy. Unya, usa sa mga batan-ong lalaki miingon, unsa may imong gilauman nga makuha pinaagi sa pagbuhat niini. Palabihon namo ang pagpakamatay kaysa pagbiya sa mga batasan sa among mga katigulangan. Apan uban sa iyang himalatyon nga ginhawa, misinggit siya ngadto sa hari. Ikaw, matadero, mahimong imo kaming patyon, apan ang hari sa tanang kalibutan, magbanhaw kanamo ug maghatag kanamo sa kinabuhi
nga walay katapusan, tungod kay nagsugot kami sa iyang mga balaod. Ang ikatulo nga igsuon, mauna usab ang gikalingawan sa mga sundalo. Diha sa nasugo siya pagpadiwalwal sa iyang dila, mihimo dayon siya niini. Unya, maisugo niyang gituyod ang iyang mga kamot, ug sa maisog nga mga pulong miingon siya, ang Dios naghatag niini kanako. Apan ang iyang mga balaod, labaw kahinungdanon kanako kaysa akong mga kamot. Ug nahibalo ako, nga ang Diyos maghatag niini nila kanako pag-usab. Ang hari og sila nga uban kaniya, natingala sa iyang kaisog ug sa iyang kamahingampon sa pag-antos. Human siya mamatay, ang mga sundalo misakit sa ikaupat nga igsuon sa samang mapintas nga paagi, apan ang iyang katapusang mga pulong mao. Malipayon ako nga magpakamatay sa imong mga kamot, tungod kay gipasaligan kami nga ang Dios magbanhaw kanamo. Apan walay pagkabanhaw alang kanimo, Antioco. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, inigpa kita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ginoo, inigpa kita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatiya, O Ginoo, ang usa ka matarong nga hangyo, patalinghugi ang akong pangaliya. Tunggang akong mga pangabuyo, gikan sa mga ngapil nga way limbong. Ginoo, inigpa kita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Malikon ang akong mga lakang, diha sa imong mga talan. Ang akong mga tiil, wala mo sayop. Mutawag ako kanimo, kay tubagon mo man ako, O Dios. Ipabog ang imong tunggan kanako, patalinghugi ang akong pulong. Ginoo, inigpa kita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ampingi ako ingog kalimutaw sa imong mata, dagui ako diha sa landong sa imong mga pako. Apan ako diha sa katarong, musudong sa imong nawong. Sa pagmata ko, maglipay ako, diha sa imong atubangan.
gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya, magdasig ug maglig-on kaninyo sa pagbuhat ug pagsulti sa tanan nga maayo. Sa katapusan, mga igsuon, iampo kami aron ang mensahe sa Ginoo magpadayon pagkaylap sa madali ug magmadaugon ingon sa nahitabo diha kaninyo. Pag-ampo usab kamo nga ang Dios magluwas kanamo gikan sa bangis ug daotang mga tawo kay dili man ang tanan may pagtuo. Apan kasaligan ang Ginoo. Lig-unon kamo niya ug panalipdan sa daotan. Ug tungod sa Ginoo misalig kamo kaninyo. Og naniguro kami nga nagbuhat kamo ug magpadayon pagbuhat sa among gisugo kaninyo. Hinaot unta nga ang Ginoo magtultul sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagka mainantuson nga gihatag ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Hesukristo, ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw, gibuhat mo diri kanamo ang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa among Dios ug Amahan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. May mga Saduceo nga miduol kang Hesus. Kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya. Patutudlo, nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay nga may asawa nga nahibilin apan wala mga anak, ay igsuon ni atong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda aron mga anak sila alang sa namatay. May 7 ka mga suong lalaki ang kamugulangan na minyo namatay nga walay anak. Unya ikaduhang igsuon ng asawa sa byuda ingon man ay katulo hangtod nga ang 7 ka mga nagsuon nakapangasawa sa babae o nga matay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan, ang babae maunay namatay. Karon, sa adlaw sa kapagbanhaw na sa mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya, si Jesus mitubag kanila. Ang mga lalaki o babae nining panahuna magminyoay. Apan ang mga lalaki o babae nga angay banhawon o magkinabuhi sa umabot nga panahon, dili na magminyoay. Sama sila sa mga anghel o dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios, kay gibanhaw man sila. O gitanaw gayod
Gitinaw gayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab. Nahisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mo ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Diyos sa mga buhi ug dili sa mga patay. Kaya alang kaniya ang tanan buhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon kanang kumusta man ang inyong kasaulugan sa adlaw sa mga santos sa mga minatay? Kumusta ang inyong banding sa mga buhi o sa mga patay? Kaya kasagaran God, no, kita mamuuli magitang tanan, no, nahon sa adlaw sa mga minatay sa mga santos, to honor, to visit sa to ang mga minatay, mga igsuon, no? Mabitaw ni panahon sa reunion, no? Matikod ka? Kung may mamatay, dito magkapundok. No? Pero timanan nato nga ang kining kasaulugan nga atong sa adlaw sa Miyerkules mga santos, banding kini nato alang sa mga kalag, jud. Muna siya alang sa mga kalag. Muna nga ako kumusta man ang inyong banding sa mga kalag? Nakabisita ta sa sementeryo, di ba? Nagdata og nidagkota para kanila, gani sa pa, nagdatag buwak, nagpamisa pa kita. Pero ang pangutana, nagbanding mo buwak. Kana bang nag-heart to heart mo sa istorya sa minatay? No, yeah, dili na. Kaya kung inyo nagibuhat pang-isuon, sultian ta juga, madungog niyong hagaw-haw yun sa kalag. Talk to them. Madungog yun. Importante na, we should have time nga kita makigbanding kanila. O ang inyong madungog mo gini, duha na madungog ninyo. Una, bingon siya, palihog iampo ko dire. Itong kaya nag-antos ko. Muna'y pangayoon nila. Ipagtaos na sa purgatorio. Or bingon sila, nga iampo tika. Ipasabot, nga doon na siya sa langit. Diba baka, akin ito mga igsuon ba, nga ang nangamatay ba, they are so close to us. There's just a heartbeat away nato. Kita ighunog pitik ng kasing-kasing, kag na ta. Duol kay ta nila eh. So easy. Pero laba pag gani ana, nga ang ato mga igsuon nga nangamatay ba, duol kay sila kanato tungod kay sila ugod ha, connected nato. Ang sibahan nagtudlo kanato nga sila di ay usa ka sakop sa katilingban sa mga santos. Ato ang giton, communion of saints. Connected ta sa kalag sa purgatorio, connected ta sa kalag sa mga santos nga to sa langit. Diha sa gugma ni Kristo. Nga diha sa pag-ampo mga igsuon. Kita na? Nga we need each other gidi ay. Connected ta in the love of the Lord. In prayer. Nga katong mga kitang ni ading kalibutan, yung ginahan nata sa tabang sa langit, intercessions of the saints. O sila sa makalas po, ito kinahanglan sa Diyos sa tuag yung mga pag-ampo. Harong minus-minusan na ilang mga pag-antos na kinahanglan. So they are so close to us. They are just a prayer away. Duol sila kay kinato. Mabito mga igsuon, nga kung imong imagine ba,
nga kita nga nagkinahanglan sa ilahang pag-ampo sa mga santos, sila kinahanglan sa mga sa mga pag-ampo. Mura bitaw tag nagkinutay sa kamot ba? Isip usa ka simbahan ba nga nagbaklay pa doon sa langit. Kita nga huyang anhi, giagag nga to sa mga santos, atong igsoon nga to sa purgatorio, atong giagag so that we will journey towards the kingdom of God. Hindi tingin mo siya, no? We're like that. Nakasuri mo binteryo, no? Ako nakasuri-suri na ko binteryo sa goy. May responsuhan ni mo. Kini binteryo biya, no? Kanang daghambi atag kanang makatunan. Daghan kay mga mensahe diha sa mga lapida. Sus, ma-amaze ka sa pagsulat diha. Makabalandong juga gyud. Diyo sa kalapida bitaw, nakita na ako. Ang mensahe nga na yun ang mensahe pag, uy, pangandam ay pagpatuyang. Kaya karon ako ba di adire, ugma ikaw nasad. Tagkuyawa. Ug tinuon na, it's just a matter of time. Ano ka nga, mamatay gid ita. Mamatay. Pero asindot kang inspiring sa kayo. Nga, na mga lapida ba maingon nga, Christ has risen from the dead and you will rise with Christ. Pero malipay ba ka ba? Nga, as if ingon nga, Kristo ba nga, nabanhaw ko, ikaw unya sa mabanhaw san. Uban ka nago. Makita mo niyo ba? Mura ba, makita nga doon ay pagtulon mo, nga di ay naag yung pagkabanhaw. People, kita ito patay, di buhi, gidi sila, they are alive. I don't know with you, ako lang ng personal as sharing ba, so ako ang ginabuhin. Patay naman ako mga magpapatanan, no? Pero I'll tell you, di ko tuong mapatay sila yun. Because I can still feel them. No? Di lang kayo hinundom nila. Naka-feel ko nila. They're still in my mind, they're in my heart. Gani, sa panahon nga na ako'y nga problema kayo, ato ko sa materiyo pa. Story ay may mama yun. And I'll tell you, maka-feel ko ang iyang tambag. I go out somehow consoled. They are close to us. They are alive. Buhay jud kayo. If you love them, if you connect to them. Because people you love, nasa mo kasing-kasing mga igsoon, they not die. Mga gitawag ito, doon naging forever, di sa mo kasing-kasing. Hindi tayo matingani ini, no? Ito, kitang mga tao, God, sa kitang mga tao, for example, ang Ginoo nagmahal ka nato. Di ba ang Ginoo sila, tungkol sa pagmahal niya ka nato, ni Anisa sa kalibutan, no? Ihatag niya ang iyang anak ka nato, so that nato makaangkot ang kinabuhi o kapuno sa kinabuhi. God so loved us. Igugba niya, God. No? Naatas iyang kasing-kasing gayod. Gasanta niya o kinabuhi. Muna nga pag-ingon nga, kining Ginoo nato, no? Pumuli Moises, Ginoo kiniya ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, no? Makapadayon ka, Ginoo sa ni, sa mga igsuon to nga matay, apil ta ni ini. Unya kini Ginoo, di ni Ginoo sa mga patay, buhi kini. So we are alive. Ato mga igsuon nga na, alive in the heart of the Lord. Because God loves us, that is why He gave us eternal life. Buhi gino eh. Buhi na. Gani na ipagtulunan inata ni ini sa simbahan. Kasi katapusan niya, the last day of the world, mabanhaw niya ta. Apil na itong lawas. No? The last judgment, mabanhaw gyud ang atong lawas. Kaya nga ito nangamatay, mabanhaw na gina sila. No? Uban. Lawas. Nung doon ko doon na ibabae, doon ako tiguan siya.
Kanang nyor, kanang ikabanhaw ba sa nga minatay ba, kanang tapos ba, ikabanhaw na ako, akong lawas, kanang tiguwal ng gihapon ko. Pobre lang gihapon ko, ang diabetes ako, naalang gihapon din arthritis. Yes. Yung mga gihapon akong naong nyo, namungot lang gihapon. Wala, mabanhaw ko, maura na akong hitsura. Ura-ura ba pangutanan sa Ebanghelyo karon ba nga kinsa man asawa kining byuda nga naka-asawa ka pito ka buok kinsa may lang makatag-iya ang tubag sa Ginoo ningon Ginoo ba one eye minyo ay nga to one eye. Kung kita anang kinabuhi ang atong maangkon niya kinabuhi kano sama sa anghel no? Glorious body way lawan espiritu na siya o sa siguro ingon siya kana niyang kahimtanga mo na kahimtang as if you are children of God. So, mga anak ta sa Dios. Anak ta sa Dios. O harian ta sa gugma. Kung Pastor Pablo, kana kahimtang ko nga wap agyo na kita, no, pwede kadungog. Pero imo na matagamtaman when you say God eye to eye, face to face. Pero na siya. Na ubang kanato. Mabitaw San Pablo, sa ipon San Pablo, sa ganito sa iyang pagbasa, at atong nabasa, yung sa atong buhaton, persevere in the Lord. Pagpadayon diya sa pagtuo sa Ginoo. Persevere with Him. Sama sa unang pagbasa, no? Like, kining gitawag dito, pito ka igsuon, nga, gihulga, no? Nga ipa-dispatchara ilang pagtuo, pero wagi sila yun. Nagpakamatay sila with the faith that the Lord we will rise from the dead. The Lord will give us life. That there is resurrection. Ingon ni Ana, persevere ta in the Lord. Mga igsoon karong panahon na, naagya po na itong threat. Ang labi dako yung hulga karon ingon ni ini. Di tingay tapat yun. Pero kanag yung panghuna-huna karon ba nga, way langit, way impyerno, mora ni kinabuhi nga matintal ba nga pagpatuyang ning kinabuhi abay sa pagkasala gid ba kay para there is no heaven dako kay na siyang tintal kanato karon kay ugod upan sa Pablo ingon siya persevere in the faith sa pagtuman sa sugo sa Ginoo tungod kay duna kay kinabuhi nga dayon kining kinabuhi nga dayon mga igsoon ang importansya nini ba nga doon na dili ni nagpasabot lang nga itong kinaakay kinabuhi nga dayon na human ni kamatay ni mo doon na kay kinabuhi nga tunhay no, mas Pablo pa ingon siya you should be good and faithful to the Lord tungod kay you have eternal life o makasabot ka na imagine na kay eternal life ba kung imo yung kinabuhi ka napuno na kaligot-kot, kalagot o kasuko mamatay ka tibuok ni mo hantod-hantod sige kag suko sige kag ligot-got madama na ni mo eternal life mo na so you have more reasons you should be good you should be happy you should have love in your heart because you have eternal life because you will live with that muna ay yun tugag kamatay kung naapa kay kasilag it will be forever abag yun one ay luwas. That is why para nato na din let us affirm nato ang pagtuo, no? Nagtuo ta, nakita, timani we believe in the resurrection and life. We believe in the communion of saints. Mabitaw nga sa tuwa karong pag-ampo tuag yung kinasing-kasing ilito kining together. Could you please stand? Nga ang ipaday atong pagtuo sa ato ang pareho atong pagtuo sa Ginoo. Sa ato pag-ampo sa nagatuo ako sa Dios tanan. Amahan magagagahom sa tanan. Pagbuhat sa langit ug sa yuta. Kay Kristo yang anak nga bugtong. Ginoo nato gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Kisaki sugo ni Poncio Pilato. Ilansang sa krus, namatay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa tulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit. Naglingkod sa tuo sa Dios, nga mahal magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya, ang pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo,
Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, o kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa langitong Amahan, ibisan pa sa taliwala sa makabalaka, o sa daghang mga pagsulay sa kinabuhi, magpadayon gihapon kita sa pagsubay sa dalan, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Puno sa paglaom mo ingon kita Ginoo, pamatia kami. Nga ibubo ang Espiritu Santo sa kamatuoran ug sa pagtuo nganhi sa simbahan, aron sa kanunay ipahinumdum niya ang mga bililhong bahandi sa pagtuo. Sa ingon, madasig ang katawhan sa pag-una sa pagpangita sa gingharian sa Dios, labaw sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa nasod ug ang anaas sa panggamhanan mangita unta kanunay sa kaangayan ug kamatuoran ug magsalikway sa hiwi nga pamaagi sa pag-alagad sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga magtiayon, magmakanunayon sa ilang gugma sa usag-usa, madasig sa pagtuon sa ilang pagtuo, ug magmalig-on sa pag-atubang sa bisan unsa nga problema, pinaagi sa Santissimo Sakramento sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga benefactors ug sponsors ni ining TV Mass, suklian unta sa Dios sa gatos kapilo nga grasya, sa ilang pagkamanghigatagon, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ang sila nga nangamatay, makaangko na sa ilang gilaumang kabanhawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Muhilom kita sa makadiyot alang niining musunod nga katuyuan. Buhing Diyos ni Abraham, Isaac o ni Jacob, nga kanimo buhi gayod ang tanan. Itugot nga mga pangamuyo nga among ipadangat nga kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
dawat na ginay mo sakripisyo, gahala mo sa kasing-kasing mo sulog mo kausanan. Pinugasa ka sa lunis siya ako sa tagay. Sige. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo. Dawaton sa itong amahang magkagagahon sa tanan. O Diyos, na maluluyon din yung Eucharistia, gisangyaw na mong kamatayon sa Ginoo, dawata mga gasang among gihalan, o tabangi kami pagsunod kaniya uban sa gugma, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ninyo mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay o matarong. Sanctus nga mahan Diyos tunhag magkagagahom sa tanan. Angayong matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya gikan sa kamatayong dayon. Ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ugbo sa uban sa mga anghel, mga santo sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa langoy hunong nga pag-awi. Santos gagawin sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu na pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namo. Nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gagalingon, miguwa siya og pan. Mipasalamat kanimog mipikas. Ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga kong lawas may tugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kino pag-usap. Mihatag din ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawat kini. Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo
mundo sa kamatayan pagkabanahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Nga ngayang matubag mo alagad kanimo. Himuha kami ng alawat sa lawas dugo ni Kristo may usa sa Espiritu Santo. Inunumi ginimong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga maghingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Dilo sa mga igsuong nangamatay. Malaom mo banhaw sila tanang nangamatay. Dili sa pagsudong sa kahayag si mong naong. Kaluy kaming tanang makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, tanang mga santos. Nakatuman si mong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila amo kang daygon amo kang himayaon pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya agdiha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Mangayo kami, Ginoo, imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Kung tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa tala kanunay, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kristo ni kas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo os kuno manaag kaninyo. Pakita panaginig suunay.
Kining kunir sa Dios sa gawag tang salas kalibutan, mula hanggang itong idapit sa bangkete sa Ginoo. Law sa Kristo, mag-ampi ka na ito nas kinabuhi. Magampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungo sa kalan nga imong gihatag kanamo. Pinagi sa imong Espiritu. Baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi. Himo ang magkanayon kami sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. May itudlo ang bertud sa pag-ilog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinato nag-antos tungkol sa sakit sa ubalatian, magkaamong gipili siya aron maghimong santos. Kang iyang kasakit, mahius kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Salamat to ang abang ni Ginantos nga misa, ang itong choir, kanta sugbo choral, itong Pilgrims World Apostolate of Fatima sa Basak Mandawi Chapter, Legion of Mary, Cebu Sinatus, led by Sally Escanio. No? Youth Apostolate of Fatima, Holy Cross Parish sa Pardo. Atong offerer, EFC Anon Antigua. Yeah, birthday greetings to Peter Gornis, our cameraman. Ang Ginoo man na kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dahil niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. And the Father will dance. It's on the day of joy. He will exalt over you and renew you by His love. And the Father will dance. It's on the day of joy. Daling kini kita ang atong edad padung namang yun. Kung sa adlaw pa padung nagmusalo. Maayo tingali nga maghibaw-anay na lang ta pananglitan kinsay mauna natong duha. Kaya kung ako gani ang gusto nako
Di ko pa imbalsamar. Saon taman lang ka Eh, ipaguyod ilubong kas ko. iro. Ha? Ayaw lang sad. Saon man. Kasakit kaya anong guroy-guroyon tas ero. O biyon saon. Anak na lang, darling. Ilubong ko diretso. Ayaw dyan ko pahilabti ang mga imbalmer. Ilubong ko nga tibuok. Unya, ipatiles gyud ang lubngan nako. Kay aron di kalusot ang mga wati. Uy, baya. Kay bawa biya ka hadlokan biya ka kog wati, ha? Time pa, hadlukan ka wate. Oh. Kung sa tingin kay angayan, cremate ka kay isabuag kas dagat. Mao bitaw. Ato i-cremate. Dili lagi ko pa cremate. Mahilo ang isda. Ikaw pa cremate na ka. Uy. Hala, sige. cremation. Paminaw na ko. Di ko Unsaon man ka. Ganahan ko nga i-cremate ko unya inikaw man kung dili man gani mo bahin-bahin nun sa akong mga anak 5 kumuo kang akong abo Unsa man ipangsud ako murag mga sasi sa shampoo. Unsa ka baya oh sige darling? dili na to ingon anak kuan Isol sa tibod. o isod sa tibod unya Ibutang sa balay. dili sakay kag pambot ato kas dagat isabwag nimo akong abo. Kasi pagkagasto ana darling. Gasto. Isabwag na ko sa dagat. Unya, unsaon naman lang darling nga maingon ra ba to ganina sa misa si Monsignor nga ang mga patay mabanhaw kuno. O di ba banhaw ko? Unsaon di mo pagkabanhaw darling? Kinsa pa to mga isdaan nakatukob sa imong amo? Maputol-putol. Kinsa man tong mga isdaan nakatukob? Naiiho, nay dulpin. Uy, imong gi-question ang gahoms Ginoo ngano dili siya makapatibo kung balik na ako. Time para God. Kaya ano man gid ng cremation darling, gitugot gid na sa simbahan? Ako yung pangutana. Nangutan ko. Atong pangayoon ang opinion anan mo senyor kay siyer ginakahatag nimo nag sa hustong katarungan. Ay, gitugot sa simbahan, yun. Kaya mahimo, pag nagyurason nga, sunugon ang lawas, i-cremate ba? No? Kuya wantang, may piro na daan pa, i-cremate na. Pero, ipasabot sa simbahan, ya? Nga ang i-cremate siya, sunugon siya unsa, ug dili, parihas na gina siya. Lawas gina nga sagrado, timan sagrado templo na sa Espiritu Santo ang atong lawas masunog og dili ug mao kinahanglan gini sang respetuan gyud sama ang atong mga tao nga igsoon nato nga matay nga atong gibutang yuglungon no ato ang magbilarda atong gamisahan no nya kuman ato gyud ibutang ato sa menteryo no ipahimutan nato sagrado nga lugar ug ingon gyud ni ana sa gyud no kung ipag-cremate ng galing nato ang simbahan ang iyang guidelines ihatag kanato mao kini nga kinahanglan gyud nga respetuan gina pag-ayo kay lawas gina gyud sa minatay templo sa Espiritu Santo kana og ibutang human sa seremonyas ibutang gina sa sagradong lugar either sa menteryo o di ba sa simbahan pero dili gyud mahimo dadon sa inyo dili mahimo na siya nga sa ibaw nako nga gibutang to og kapilya, gibutang sa usa ka lugar sa simbahan. Pero pag birthday gani ilang dadon kay patabungon silang birthday sila ha. Murag isuroy kay nadarama na. Pero dili gina sagrado kana unya is be respected jud kaayo, no? Kanang maingon na to nga gusto sila nga gamay nga dunay ibili nila sa ilang ilang mga kasing-kasing, silang balay. Kana no kung bugat ang rason tingali man nang hitas obispo ni ana no pero gidiscourage gina siya kakuyaw ibutan ng botilya ibutan nos bangira nya kaugma is iapil nagtimpla si musudan in other words respeto ang gyud kay templo sa Espiritu Santo gyud mao na nga imong simbahan kun daay mabuhat ni ana nga ilahang huon lang ilahang abog nga murag ina murag drama ba ipaisabag-sabwag diha imo lang monumento tana wala respeto dili ka na kablisingan sa simbahan kay disrespect na sa sagradong lawas sa tao ang tao sagrado kayo sunugon og dili templo sa Espiritu Santo respetuan jud kaayo. Amen. The Daughters of St. Paul would like to thank the following sponsors: